Ang krus mao ang simbolo sa kaluwasan sanglit diha sa krus namatay si Jesus. Mausab kini ang labing mahinungdanong timailhan ug pundasyon sa atong pagtuo sanglit ang tanan natong mga buhat ug laraw pagasugdan ug ihalad gayud sa atong pagpanguros diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa dihang miabot si Fernando Magallanes uban ang unang mga misyonero niadtong 1521, una nilang giugbok sa atong lapyahan ang dala nila nga krus nga karon mas nailhan nga Magellan's Cross. Mao kadto ang unang lakang sa mga misyonero sa ilang tinguha nga ipanudlo gipakuyanap dinhi sa Sugbo ang Kristohanong pagtuo. Ug sa dihang gidawat ug gihangop na kini sa mga unang Sugboanon diha silang pagpabunyag, pinanguluhan ni Raha Humabon ug Reyna Juana, igasahan usab sila og imahin sa usa ka bata nga mao di ay ang batang Hesus nga nailhan ug ato na karong giyukbuan ang Senyor Santo Niño sa Sugbo. Busa sa ato niyang pagtimaan sa atong ika-500 nga kasumaran sa atong pagdawat sa Kristohanong pagtuo, ipahigayon usab ang cross and image pilgrimages. Uban sa imahin sa Senyor Santo Niño de Cebu, mulibot og mobisita sa mga parokya sa Sugbo, mga archdioceses og dioceses, prelatures og military ordinariates sa Pilipinas ang official 2021 Jubilee Cross. Karong umaabot Mayo 2021 hangtod na Marso 2022. It would be like a reenactment of the arrival of the Christian faith in Cebu, in which the cross and the image of the Senyor Santo Niño de Cebu take an essential part. Busa, hinaot pa nga ato kining atangan ug salmutan sanglit ang atong paghangop sa imahen sa Senyor Santo Niño ug sa krus, mausab ang atong pagdawat ni Jesus. Ug diha sa atong pagdawat kaniya, ato usab siyang mapaambit sa uban. Diha sa maong kamatuoran, kita gipahinumduman that as Christians, we are all gifted